Niya si Brad Pre. Niabot sa Banglay. Nga wa siya magtuo. Wa siya magdahom ug asa na mo sila dadon. Ning ko nga uban din hini uban ng pugkalit. Oh. Mo sila. Dito nis ka mamanan. Mas may paning lakaw nga dili planohon kay Wala sa plano. lakaw ka sa plano. Si Brad Carl among kini mo gini na speaker plano gining money kay plano ni nga manhi. oh uy ang akong ID na ra dire oh Asa mo ni mong ID? Siya na pag-una siya. video guys Tara sa guna siya. so di Amo ni mong ID nimo. para sa ako kay paragwapo ko to na Ako nalimtan ako ng tipara eh. Akong cellphone hanap sa mag kalibutan. ID ko Oh, ID ko na siya kay mahuan sila. Speaker na. Oh, speaker ko bukid bukid. Agay. Gihawa sa imong naong Brad. Nagantipara ka na. Same glasses. Ako na lang magkuan hasta ice. Oh,